snacks na guys. Kanang kamutigi pilito. Tagaan kong snacks sa sinilas pa rin. Ako na po si Charitable Vlog. Welcome to my channel guys. Karong adlaw guys is March 20. Diyan ako sa opisina. Unsa tadong ko man ito guys. Sa prosa wa gidaag bata kay naaman niyang papa. Then tadong ko mukaon. Wa po ko kasugod guys sa akong gamunon nga mga suwat. Gamay na lang jud guys. Duha na lang jud kani burhod ang akong gamunon. Unja napinding ko og gama tungod kay dugay sila ni submit og kanang mga names ba nga tagaan og mura bag priest stipend niya mo lagi na guys nga nadugay ko ja nagabot-abot ko ang tao nga ni Ari nagpagamag baptismal nagpagama og permit kay magpabunyag sa laing parokya ja saka pa ko sa taas kay gapaperma pa ko sa pari ya mo ni karon guys maniudto na po padong ya kuan guys gasakit ang kalawasan guys kay gahapon gatiwas ko og panghugas lagi sa mga batol sa kandila unya gihuman jud ako guys kay haron dili na ko maguna-una pag panahon na hinui na nakoy daghang mga hinuunon nga mga batol na diha sa sakristi guys basin makadako unya ani og unsa ni nya pamaulan ko guys sakit ka jong likod sa gabi kapahilot ko sa kong mama kay niabot naman ako mama gahapon sa buntag niabot na lami jud ni natay mama guys kay ingon tama hilutak ko naghilot akong likod akong dughan ako ang kamot tiil abagtak tiil anak mo ni ron guys nga wa ko naligo kay perting sakita sa kong likod maga ug mutakilid ko guys perting sakita gaot nga ako sa kasakit mo nang wa ko naligo kay jag mapanuhotag sa mot panuhot mo ko ni hawa guys sakit jud kay ang likod guys napagsakit kay di na kaayo di para gabi nga inig takilid na ko guys perte jong sakita grabe na lang ang gibati sa kasakit diya guys mga unday ta kaon ako guys alas 12 na mapay pag alas 12 guys diya nang anak ko namaong na kong suga diya mo na guys nag-electric pan ra ko guys kay agamo aircon naguba diya kay wala pa man kapalit among pari og aircon kay naglain lagi po diyang lawas mo na gahapon nag-hire me og mga pari gahapon nga mimisa diri sa parokya guys ja ni relax pag pari kay gapa-doktor lagi si Ja yan siya doktor pag Friday niya antibiotics siya kay sakit ang iyang kukunlan guys murag nahog og kuan kanang tonsillitis ja mato ganiha lagi ni sa kakos taas kay napaperma ko sa permit para baptism permit guys na adto sa laing parokya magpabunyag ang kanang parishioner nga taga Camilla. So kaon ako guys kay mas dusinan sa gahaw ang mo ni rice basta ako ra usa guys mo maniudto mao ra ni ang ako ang rice na usam ni 1 cup mao ra ni hong rice ja sudan ako guys is ang palaya ang gibutangan og kanang itlog kung bana may nagluto ang gipukaw og lutuon sa og ang palaya diya gabi di pa mo koy sobra nga sudan gabi so na lang po ang gibawon kay pamanina nalain guys lami man kaayo nga pagkaluto ako nag-upload gabi ang video
Naunta guys. Nya, kung saka na ko dito sa taas guys. Ningon ako sinira sa pari nga. Kanang, kauna ko na ko manok. Ako, kaya siya manok ko, so luto na ko na kutsyon manok siguro to guys. Sa idzang initon. Ang kudi kong kaon kay nabuong na kong kumaon ng manok. Ito yung gihipos. Nang ibalik ko. So sa freezer guys. Anong no? Dali ko sa dukon guys. Oy. Nga unta. Kaditra ko magkaon guys. Kaya gamay ra kayong maunanan. Sidok. Nagisidok ko guys. Dili kay ko sidok ko guys. Murag mabulunan ba niya? Sidok ko ba yun? Kung gumanaw kaon guys, mag-higda sa po kay sakit ang likod. Sakit lang yung likod. Yung sakit na yung likod gapon guys, katong gindok ko sa mga batol nga kuan kanang dagko nga batol sa katong ipakita ninyo sa akong vlog guys ba nga batol nga dagko. Sakit ang likod, di kalit, magpanuhutan na pod. Nya, pag gumana mo attend sa barangay assembly, nagtiwas kong hugas katong mga gagmay na pod nga batol ang gihugasan. Nakahugas kong mga disiti ka batol nga gagmay o katong naaylaing design nga baso ka 19. Nga akong gikob dito guys sa payag kay haron kung makalugar o mapuhon makagaman ako kuan kanang kandila ay gano'n na ganun nun guys. Ano ganun nun. Pero na namin ang dila na deliver diri guys 20 city ka 23 ka gagmay 60 3 onsa ta guys gabi ilami kayo ang utan ako guys oy I love my own manin siya guys ambot og gunana baka pud mo basta sa akong experience once nga na ako'y mahunahunaan nga lutuon ya ganahan kay kumuluto I love my own jud guys lami jud akong niluto pero og dili ko ganahan magluto nga murag pugson ra kog luto palutoon nga murag why love nga pagkaluto ba pagluto na feel jud na nako nga why lami akong niluto na koy mo na niluto mo ni ako lutuon nga na palit ingredients niya na
Basta yung nana akong nunaan, musod na sa kumain, yung nana, nanaon pagluto, yung nana, asahan jud nga, lami jud akong niluto. Lamay on ha, pero amot lang sa inyo ha, kung yung nana bakod ang inyong feeling, kung ganahan mo muluto, lami jud niluto. Basta kay nga nana ko ang pamati, ang feel guys nga, once nga ganahan ko muluto, malami akong niluto. With love. Diya, hindi ko ganahan magluto. Diya, pugson kong luto. Mahog man good guys nga kontra gusto imo pagluto. Na nga, huwag na ako'y gustong lutoon. Malit yung ingredients nga nga, man sa luto, lami, siguradong lami jud. Nanya ko kayo. Siguro, basta kung sa inyo experience sa kay una na ako experience guys, basta ako'y gusto magluto, ganahan ko sa niluto hanggang pag-ahong bana gabi yun siya, nakuangan ko na siya sa rice, ganito siya sa dito sa mama nangayo og dugang rice kay lami pa ko ikaon. Ganahan siya na kong niluto na usahay, basta siya akong palutuon, that means nga di ko ganahan magluto. Wala nga nagahong anak gahigop sa sabaw gabi Kamutan ka sa inyo ha guys, kaya huwag po ng feel basta ganahan ko magluto, lamian ko sa niluto. Yung hindi ko ganahan na palutuon ko na ujoy lami. Kasi lang mingon siya nasay sinuan sa dagat. Basta mayon gali ko ako luto, nahala siya. Pero ako po, napoy panahon lagi nga, mingon ko niya, ikaw luto. Siya ko luto. Kaya napoy panahon nga, ganahan ko siyang lutuan. Nga na kami guys. Ito ko man guys. Magdahigda ko guys, sakit ka din ko. Siguro tagaho ang guys, utang gabi manapanapan mo guys, lami man, hindi ako na lang pong libaw na kaya rin di masayang niya guys, mga atsal di siya guys. Ang buhato na ni guys, kuhaon ako ang ijang unod, kaya akong kanon ganahan ko ani niya guys. Akong anak po naliwat na ko nga mukaog atsal dara guys. Tamis magod guys. Tamis ang atsal. Kung kana pud siya nga kanang makuan gud guys, kanang mahumok ang iyang unod sa atsal, kana ganahan jud ang anak maglanlan. Kang magkuan mi guys, mag-utan mi o maginisang talong mi, kana ganahan kayong anak ginisang talong, kinaganahanan jud ang anak sa ginisang talong guys. Medyo ang paborito dya, ganahan pud siya og kuan guys, kanay laging atsal. Ay atsal guys, mo na makapadugang og lami sa niluto, bisan pag wa kay mga karne ibutang. Atsal mga lamas daghan,
mo na'y makapalami sa imong niluto guys ng mga lamas. Muna siya guys. May atsal nga nalata na guys. Digyo na mo sayangan. Medyo nang kuskuso ng iyang unod. Kaon usong anak kung di ako'y mukaon. Yang mahibilin, panit na lang. Kaya ang panit guys, kay mura mag-plastic. Di man siya malata. So, yan ang unod. Lami kayo ang kuan guys, kung iutan gabi I love my own. Bitaw guys, no to guys na lami dyan na magluto with love. Kay malami ang imuhang niluto. Nawa ng rot agaho ang sudan guys nga ang palaya. Dalaw balik. Yan yung hugasan guys kung nag-igas ako. Yan na po ko'y passion po dito sa mga guys. Ano itong akuan nun guys. Kay kung nabantayan lagi nag-inom magkaon ko passion fruit kay magmanghapdo sa kuto-kuto. Nga ang hanggi sa timpla is honey raman. Honey by dugos. Aw honey by in English dugos. Honey lagi. Taga bukid guys ba nga adto sa bawasan na dapitan ng inistoryahan na nga honey by in English dugos nay ana nay honey by in English dugos ingon ang nanay honey lagi ingon si nanay oy honey lagi in English honey lagi honey honey na ano na siya guys kauban na sa istorya ra kung binuang guys kanang mingon og Roy taga disa ka Roy taga Panglaw of Roy taga disa ka Roy Panglaw pila plite Panglaw Roy 20 ya duha man mi Roy 40 mo ana napoy laing lugar diri sa Bohol guys nga nulis na ako na nulis ya pagpanulis pa kay murag di mo tuo ang gitulis kay naliman mo kung kagunanaon kag tulisan nga wala liho tulis kine pistula o ing tubag ang gitulis aso ko tuo yun na guys bagay istorya pero binuang rana guys binuang rana sa mga tao ibaw kag mga tao dali ka sa makagamag binuang ano na siya guys unja dinhi sa lamang takutob kay relax ako guys kay alas 12:15 pa ang oras siya nami buhaton ron sa Kusiniran Padre nami kuhaon dito sa simbahan unya mga laon na so relax ako guys sigma dugangan pa ni ang ako ang vlog karon guys abang-abang lang guys o bye-bye for the meantime. Ampingtan niyo guys. Bye-bye. Bana tapuntag gama sa mga suwat guys. No, hapit na ko mahuman. Diya. Magbanat sa ta guys. O gama. Kay hapit na mahuman. Mahuman sa atong mga suwat. Iwas ako guys. Pena.
Snacks ta guys. Kanang kamuti gi pirito. Nagaan kong snacks sa sinilas pare.